Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 28 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikanapulog unom nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 18 ngadto sa 23. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Busa pamati kamo og sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay, mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe, mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot ni ini, mao ang binhi nga nahulog dito sa agianan. Miabot ang yawa o gisakmit ang gipugas dito kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila ni ini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pagabot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin nining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, namunga sila, may namungag tagatus, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, dinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.